Barangay Tanod sa Dumangas ginapatian nga napatay bangod sa rabies. Contact tracing gilayon nga ginpatigayon sang LGU. Si Julius Bilacaol nakatutok. Mayo 16, sang naglain ang pamatsyag samtang yara sa construction site nga iya ginaobrahan sa Miagao, Iloilo, ang 51 anyos nga sigar sang Barangay Kapalis sa Banwa sang Dumangas, kun sa diin ini nagaserbi nga tanod. Apang tigaylo nga ipa-check up sa doktor, inang ginapasuni nga gindala sang iya kaupdanan sa siruhano. Naghihapit sila iya sa mga kwak doktor. Ti ang hambal sa iya ginhalitan sa kuno. Mayo 17, ini nagpauli sa Dumangas. Mayo 18, naglala pa gid ang pamatsyag sini, gani gindala sa District Hospital sa Banwa, kun sa diin ini nakitaan sang sintomas sang rabies. Gilayon ini ginsaylo sa Western Visayas Medical Center. Mayo 21, ini ang ginbawian sang kabuhi. Gilayon man ini ginpa-cremate. Basang doktor ng ano kuno sang cremation kag direct burial, direct lubong na kay rabies kuno, suspected rabies kuno. Suno kay Merly, mga isa ka bulan na nakaligad samtang sakay sa motorsiklo ang iyabana. May naagyan ini nga ido nga nabungguan sang isa ka salakyan kag nagtabog sa ila. Pagkatapos adto, may nasiplatan nga dugo kag pilas sa iya tiil. Ini ang ginapatihan, gintunaan sang rabies infection. Sa karon wala pa sang death certificate nga ginakaptan ang pamilya. Samtang matapos ginrefer sa WVMC ang pasyente, gintublukan sang rabies prophylaxis ang nagtatap sa iya sa district hospital. Nagpakigangot man ini sa Rural Health Unit para magpatigayon sang contact tracing. Sa karon, may na-identify na nga 31 ka close contact sini. They already referred for post-exposure prophylaxis. 7 persons from the Western Visayas Medical Center and then the other remaining 24 persons was catered by the Ramon During District Hospital. Panugyan sa mga health authority sa tion nga makagat o kon makaros ang ido. Gilayon nga magpakonsulta sa pinakamalapit nga Animal Bite Treatment Center. Pabakunahan man ang mga hinuptanan nga ido kag i-report ang mga layaw nga ido sa mga lokal nga veterinaryo. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol, 1 Western Visayas.